Oroquieta City misalmot sa nationwide launching sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program sa DILG. Aniya ang kumpletong detalye. Misalmot ang dakbayan sa Oroquieta uban sa 47 ka barangay ug sa pagpakigalayon sa City Local Government Operations Office sa paglusad sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program niadtong adlaw nga Sabado, January 6, 2024 sa may alas 6 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag sa susamang adlaw. Base sa Department of Interior and Local Government DILG Memorandum Circular 2024-001, diin gitahasan ang mga local chief executive ug ang barangay official sa Department of Interior and Local Government kon DILG sa paghimo og clean-up drive sa ilang tagsa-tagsa ka lugar isip pagsuporta sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program sa nasudnong kagamhanan. Ang kalinisan stands for kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan. Tipik kini sa programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kampanya sa Bagong Pilipinas sa tinguha nga mahatagan og luwas ug himsog nga palibot ang tanang residente ug aron mapataas ang kahibalo sa publiko kalabot sa ilang partisipasyon ug kaakuhan sa palibot pinaagi sa saktong pagdumala sa mga basura. Sa pag-inganyo usab sa tanang kagamhanang lokal nga maghimo og mga programa o proyekto nga dunay kalambigitan sa pagpanglimpyo ug mamugna ang recognition system para sa cleanest LGU sa nasod. Ang kalinisan sa Bagong Pilipinas program gilusad atol sa adlaw sa selebrasyon sa Community Development Week o Community Development Day nga nagtumong sa pagpalambo sa tradisyon sa mga Pilipino nga mao ang Bayanihan Scheme. Ang kalihukan gi-synchronize kini sa tibok nasod uban sa mga partner agency, lakip na ang national offices sama sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Community Environment and Natural Resources, City Enro, mga pribadong organisasyon, liga ng mga barangay, di nanguna ang bagong napiling presidente nga si Naneth Merle B. Acosta, uban ni City Local Government Operations Officer Jeannie Villagonzalo, City Councilor o Committee Chairwoman sa Committee on Environment and Natural Resources, City Councilor Eileen M. Taladwa, ug ang hugpong sa sangguniang kabataan ug uban pa aron motimbayayong sa maong activity. Sa mensahe ni Naneth, matud pa nga iyang dakong kalipay nga gihatagan balik ug pagpakabana sa gobyerno ang pagpanglimpyo sa palibot aron maampingan ang kinaiyahan. Iyang pasalig nga 100% ang nihatag nga suporta sa Liga ng mga Barangay ug sa Barangay Poblasyon Ono kay usa sa gitutukan sa ilang barangay ang pagpanglimpyo sa palibot. Manghinaot nga ang tanan adunay igong disiplina sa pagpanghipo sa basura ug dili lang kinitaman sa launching apan puy-an kini nga batasan aron maproteksyonan ang kinaiyahan. Ato lang panghinaot nga kini atong pagpanglimpyo or coastal cleanup dili lang panahon o ging-ani nga activity, kundi i-instill gyud nato kada adlaw sa ato ang kinabuhi nga manghinlo gyud ta inaani nga programa sa gobyerno panguluhan sa atong DILG i-aware ang ato ang mga katawhan sa kaimportansya sa kalinisan. Nagpasalamat og dako si Villagonzalo sa suporta nga gipakita sa mga partner agency. Ang ato ang si Honorable Taladwa active man usara gini siya katawag. Then sorry gyud kay kani nga activity grabe gyud ka urgent, no? Dayon, nagpasalamat lang po ko sa atong mga partner kay kuan usara gyud sila katawag action dayon. Honorable Naneth Bandala ang ato ang ABC President nga mao pod ang punong barangay dinhi sa poblasyon Uno, naa sa iyang mga active po nga mga konsiho. Mga religious group, ang atong partner from the CSO, na ang ato apong mga partner sa PNP, sa Bureau of Fire, sa DINA. Salamat yung kayo sa urgent nga pagsanong aning activity. Samtang gikalipay usab kini sa BFP, PNP, Senro ug sa City Enro, tungod kay misibo kini sa ilang mantra nga mao ang pagpanglimpyo sa palibot, diin sila kanunay naghimo sa clean-up drive.